Dili usab sa Biblia braso sa Mateo 5:44. Miingon ang Ginoo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Ipahigugma yung kaaway braso. Sa 1 Pedro 5:8, klaro kayo sa Biblia, ang inyong kaaway mao ang yawa. Naglibot-libot sa tibok kalibutan aron pagtukob, mao manukob sa mga tao, manintal. Ang problema na ko ani braso, kay niingon may paigugma yung kaaway. Nya ang atong kaaway mao man kanay ang yawa. Ato ba nang igugmaon braso ang yawa o di lang? Paliw ko nagbatin-aw ani braso. Salamat ka, Brad Rudy, sa mong umayang pangutana, pero tuguti ko pagbasa, isip tipikbahin sa tubag sa mong pangutana. Kay kung kamo may gugma sa naigugma ka ninyo, kung saan nyo pagbaw, ngayon angay pagadawaton. Wala ba siya magbuhat niya na ang mga maniningil sa buhis? So muna, Brad Rudy, ngay pahigugma yun ang kaaway.